Umigi unsa pud ang hubad sa bata nga natawo sa Enero 17. Okay, kung ikaw na tao sa Enero 17, ikaw hinguyab. Dili ka gusto na dili ka makauyab. Kinahanglan jud makauyab. Ug ikaw dali ra kang masuko. Ug pul-anon sad ka nga pagkatao. Unya ikaw pinangga ka sa imong mga ginikanan. Magsalig ka. Unya ang imong maigsuon, magsigig yaw-yaw diha kanimo. Unya ikaw maglayas-layas kay ikaw nang iubos. Ug ikaw gusto ka nga makatrabaho sa laing nasod kay imong ipakita sa imong mga igsuon kay taas man kagarbo. Kana siya mo na meaning sa Enero 17 case. Unya migi ang bata nga natawo sa Enero 18 unsa man puy hubad niini. Okay, kung ikaw na tao sa Enero 18, ikaw kugihan ug matinabangon ka sa imong mga ginikanan o mga igsuon. Unya ikaw magnegosyo, sakto-sakto ra. Unya naa kay plano nga mopa-eskwela sa imong mga igsuon kay aron malipay ang imong mga ginikanan. Dili sad kadalo, dali ra ka maduulan og mga tawo. Ug daghan jud mo angay nimo. Ug manarbaho sad ka, humot ka sa imong mga amo. Unya dali ra sad kag masakitan. Mao na siya ay hubad sa imong January 18 KC.